Good morning guys. Wami kalaag ron Bisaya kay tungod nag-uwan karon na ako'y bisita din nga si Angela Puentes mag-challenge me mangaon mi og sambag. Di ara si Angela mga Bisaya, di ara siya mag-challenge me og sambag nga among kaunon kay tungod nag-uwan man din di ara ang Amerikano kini siyang bataa kay ako na siyang pumangkon mag-challenge me og sambag kay among kaunon kay tungod uwan maron pawagtan na siya sa Katugnaw. Dari sibog dari. Dili. Adana guys, lumbaanay mi guys kung kisay una makahurot sa sambag guys. Kay kaaslong bayaan ni Sibog dari lay pakita dari. Dara guys, mag-start na mig kaon guys kinsay pinakaunag kaon og sambag guys. Ang pinakauna makaharap ni guys, maoy guwapa guys. Aslum guys. Tamis man din yung sambaga Napa Tantok ako. Aslong nga guys, pawagtan gini sa Katugnaw ning sambaga guys kay pos. Porting asloma. Aslom. Sus porting asloma ning sambaga guys. Kaaslom. Asloma sa sambag nga among gikaon. Uwan man gud guys dinhi sa mua guys, wa may laing lingaw guys, di pod may kalaag guys kay ulan mo adton tami sa bukid guys kay tan-aw na mong gusto mong papa dito kung nahinog na ba kay among anihon. Tamis siya nga aslong guys, tamis siya nga aslong. Diara guys, ang pinakagwapo na kong ero guys nga si Butchok guys, natulog guys. Natulog ang akong pinakagwapong ero nga mukuyog iniglaag nako dito sa buntod. Diara guys, hingatugon kani ako ang ero guys nga si Butchok. Hello Butchok. Hello Butchok. Butchok! Dala guys, ang akong ero ang si Butchok. Hingatugon kayo. Guys, kung mula gani ko guys, mukuyog dahil na siya guys, dahil siya pa. Laagan po ni siya guys, sama na po nga laaghan. Magsigkuyog na ako guys, asa ko mulaag. Yeah guys, magsugod namin sa aming kaon nga sambag. Dara mga Bisaya, makaon ng sambag. Mukatkat po misog kami ito mga Bisaya, di po ko kakatkat kay porting tumoya kay way hak-hak. Sambag na lang among nakuha gahapon. Aslum guys. Mukaon tag sambag mo sa muta kagwapa. Kay tungod aslum kaayo. Aslom? Aslom? Sobra. Supra ka aslom ni guys nam.
Mukaan ganyan siya sambag mga Bisaya. Samot siya kagwapa. Kay gwapa na siya daan. Kung ako mukaan og sambag, samot yun ko kagwapa. Kay nga naman. Ay, samot kabatig na. So, ala lang naman asin guys eh. Sin guys. So, ala naman asin kay puting asloma. Pasa lagi to kanon. Mukhang pa sa load. Ano ka doon? Charang! Ang ako ang bisita nga si Angela. Moni kauban na mong pangahoy gahapon sa buntod mga Bisaya. Ang amo ang Lamig. Minaw ka?